Hello guys, mayong hapon sa inyong tanan siya guys. Ano dyan ko yung gitara guys. Kala guys oh. Dito kayo kong gitara guys. Practice na kita o ni guys. Gitar guys. Kinano ko yung gitara guys. Kaming duhang baby mag-practice ani guys. Karoon makabalo po si baby guys. Kaya hilig po niya mag-gitara guys. Like daw niya ang gitara guys. Unang kaming duha mag-practice guys. Kaya makabalo mi guys. Ang panani gwapo kini nga gitar guys. Kaya ang pangalan ani guys kuan Dibis gitar guys. Libis. Pindot kayo ni pangalan Dibis. Muni ang pangalan niya guys sa gitar guys, Dibis. Gwapo kay color guys ba. Blue. Unang kaming duhang baby ani guys mag-practice na kimi gitar guys kaming duha. Kaya ron makabalo mi guys. Ay duga rin ko nang ganda yun guys nga makapalit ko gitar guys ba. Karon rin ko nakapalit guys. Muning practice ni kita ni gitar. Karon makabalo ta guys. Gitar, hindot kayo mong gitar. Na po ka bibi guys oh. Gitar gamay. Mapo na iyaha guys, gamay. Sige guys. Bye bye guys.